Manila Beach Resort for the beaches. Oy. So this is the sand here. So karon guys, kay mga ligamig dagat. Asa tan dagat paingon day? Sa Earth. Sa dagat sa earth. Basta sa Earth. May tao ang tikot lang. Escort ka sa akin mamaya, ha? Anong sumang sakyan? Okay, so nakasakay na. Hindi na kami ngayon. Nakaya may kuan, tikap. Uy, tikap din ang... Hoy, asan ko? Di. Kutsili. Sakyan mo. Hey, are you okay there? Dito ka? Uy, Jay. Wala yung laban mo? Oo. Okay, guys. Isa. So, ang daga namin. George, kanto rin George. Kaya magbuwak mo George. Libi. Hi guys. Welcome to our vlog. Papunta na kami ngayon sa... Asa pa yun? Palang pabalik na kami. Asa kaya? Dapat daw day? Sa dagat. Masunod rin ba? Kung saan wala ka, Chan. Huwag ko kitag na ba? Okay guys, nakaglisod na may diri asa. Nabunog naman din dyan na ipit na.
Wala ah. Ngunit sa California, USA. Bakit? Sige, apil ako. Ako lang. Lain na natin ha. This is the Washington Bridge. Oy. During 1680s. We're going Going to Jabi. mga ego. Wow, lik kayo ko. Napit tayo. So guys, sabi na may maabot. Asin. Ayaw. Mura. Naipit na ko. Ay, ako dire. Ako din. Kamuno, nag-ing. Sa Sophia Beach Resort for the beaches. Na yun. Akyat pa pala kami doon. So, Derame. Welcome to Sophia Beach Resort. This way na po. Back. Wrong turn Sige rin tag this way na eh. Wrong. Oh, Hindi man din makauta pa dito. Dapat na dito. Oy. Taka lagi ta dito. Di dito mo. Dara, Lawis Beach. Lewis yung Lawis. Kung unsa inyong pupasa na, kamo ba na? Lawis. Lawis sweet. Lahi, baglawis sa amo day. Ano ba na? Narapak. Uy, white beach ba yun? Guys, tingabot na may sa among padulungan. Baba, makarag. Safe travels. So, mga naog na may. Go. Ginawa ako. Squid game man dahil ni. Maginawa ay? Dali na. Uy! Bilisan mo. Bilisan. Sige, likod. So guys, na may picture sa ambi. Okay, mabuon may. Hindi na marag, kaya pagkatang manaw mo. Ba't na? Wala. Bilas magkakaroon dito kami. Talijok. Ang lagi dyan chikoy na Asa Junilin? Aw. Why, di mo picture? Picture lang. Ay, dapat. Oo, magsiguro na. Okay, guys, we're gonna eat. Naman sila kata to. Nagkukad. Hi. Ano naman may kaon, guys? Sure. Asa man? Unsa? Chikay. Na, di ko makain ng alay. Alam, gani. Ay! Okay, let's eat. Saging. Let's eat bulilit.
War has been here the whole time. You can see that I'm the one who understands. Hindi mo kita. You belong with me. You belong with me. Walk on the streets, feeling your can't help thinking this is how it ought to be. Laughing on the park bench, thinking to myself, this is ang taas na dahil. Better than that. Hey, what you doing with a girl like that? She wear high heels, I wear sneakers. She's cheer captain and I'm on a beat. Tara! Dali ka dito! When you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you. So why can't you see? You belong with me. Okay guys, sing awan na. O may kaligo, ng awan na. Gali. Nakalakaw barang mo dito. Hindi na guys. May buot. Hindi mawala nang. So guys, maligo men. Diago sa di maligo. Bulhog man si Jack. So maligo na dagat kay Hining uwan na ng bagyo na. Guys, sugal po tag-develops. Ang neskat. Ay, sikat to. Nadaot naman ko. Imbes maligo na may nakita mo nagpaan. So, mabahal ka lang din. Nabig ka naman. Best. Send it. Sana ko sa nagawan, guys. Nga sa may. Lawis Resort, man. Magpas. Guys, balik ka na ba? Ang dako! Hey! Ang dako! Ang dako! Ang dako! Okay, let's go guys! Okay guys, karon naman namin pangaligo, nahubas na ang dagat. Pak, oy, naunsa naman na. So mga tanami sa CR kay mag-ilis naming tanan. Unsan na no? Naunsa. Tara day. Ano ba siya? Magluto tay. Magluto ta CR. Ayaw kay. So karon guys kay mag-ilis namin tikod. Mag-ilis namin og sa nina. Narang lisan. Dala na ka ng Louis Beach. So here is the comfort room.
Okay guys, so wa may ka nag-ilis kay why agas hindi ay. Bullshit hindi ko. Malai lagi tilas ang kuan. So guys, nabas na ang dagat. Ano ni kana? Pero ano gisot ako nang nalaman ba? Kuan mo ni. The stress So, naman guys, good. Sanay ka nang wire. Wire ba? Po yun ang. Sa sa. Picture ko dai. Pataas naman. Kato ba? Ako ba? Ako to ka. Koy. Okay guys, karon mga ulit na may magawing home na kay tapos na may cut maliyo. Adi ato sanay butang dai. Mawidan mo. Adi. Ayun ka. Ato sila susod sa multicab kay ugam sila. At kami kay mga baso. Pagodyan. Yeah, pagodyan na lang ko na siya ya. Bukod ka ni mga bata ni. Parang di oh. Agkas na rin di oh. Yeah, dito na. Okay, okay. Gunit day. Kawawang. Makatawa. Okay, vlog na namin guys. Ay, nag-enjoy ka sa sila no. Bakit ah? Di lang mainit. Di ba ako lang ano eh. Ha? Di ba ako sa ano eh. Okay, guys. Ay, Janelin, ikaw Uwan. Naman. Na nakaime sa multicab. Ang uwan na. Nabasa na na online. Cool in here. So very Ligo lagi, yawan mo po. Ay, mangko, lagi na. Nara. Guys, ning uwan guys. Pak. Manay gingon, you deserve that. We love you. Ah, sekon. Dili injo maklaro sila. Dali ka makita. Sila Ay, dala. Ron, apili ko Ang guluwa. Okay guys, ning abot na me. Ning basa me kay ang uwan na multicab oy. Di pitig mo naong. Mas Jenny din, may gunaw. Okay, abot na me sa bahay ni Kat. Asa rin sila di? Oh, taro sila. Beverlat. Pre, nang sana ako, pre? Mga uwan sa Uy, boss. damage. Uy, hala ka. Eh, Nice shampoo. Cut, conditioner cut be?